Hi everyone! Nahapog ko. Ay, ganon sa nigajaga naman ni akong buhok. Oy, bahala na siya. We are at the old airport kay karon ang last day sa Fusion Night. So sa Sandugo festival kay diri sa Sandugo Park sa old airport. Okay, so gikan mi di ay nintanaw sa street dancing murag number unsa na nga tong gikaabutan niya number 5 tong dito sa 6 number 6 na di ay among naabutan kay no traffic man dili man daghang no entry. So karon nahuman na adto na lang ko sa live na lang ko mag-review no sa ilang mga performances. And karon Fusion Nights. Okay, so naami sa old airport. Unya. Abi mig kamera pinakasayo. Daghan man di ay kaayong nanayo karong hapuna. So na mga nag-walking. Okay. Muraga check pa ang stage na siguro kuan unya na ay show. Okay, practice na dito sa stage. Gikan na sila nananaog street dancing ni dito sa airport. Okay, so wala pa kayo nag-open, gamay pa. Ay, nag-open na di ay kanipay wala nag-open saka ning wala nag-open. Okay, wala na lechon. Wow, na lechon. Balik lang. Thank you. Pizza. Mga taniya. Balik ka tataw na. Ato sa yun. Quesadilla. Saan eh? Gani. Available na karon. Balik kami. Sorry sa to. Bestseller na mo. Asa ni danis dapit Sa Dampas. Dapit sa church. Kanang padulong sa ICM, alikuan sa Dampas Church. Okay. Wala ta ka katuya.
Bibingka nila lami. Silog. Okay. Okay. Asa ang store? Ano yung physical store? Ha? Davao ang main? Okay. Thank you. May mga food court, hotdog and fries. Okay, hotdog, popcorn. Okay. Sinaado rin sa asa ni? Mosha. Sa Mosha. Bohol Purple Women. Ube Hill. Tagpila? 60. Pastillas katong mura og katong peanut kisses wala. Mo ni siya? Kani 30. Unsa man po ni siya? Nakalimtan, ma'am. Uy, niduta man eh kay Ami kong 30 kay kapalitan dyan ako dahil. Lagi. Homemade ni siya? Mga ube, with ube. Sige. Pila ni? Ay, naman yung price. Mamangutana pa dyan. Sige, mapalit ko daan ng ube. And, kuha ni siya organic. Unsa man ni? With ube na siya? O wala ube? Kinsa may gakuha na ning ube baked with love. Kinsa may ga-bake ani? Sa food quarantine. Sige, na. Tilaw ko tagsa-tagsa. Pila po ni?
Best Western. Here. Pwede matanaw. Wow. Kalami. Unsay mo kaya? Lami lagi niyo. Kani mo? Out. Okay. Unsa ni siya ribs? Unod ni ano ribs. Ah. So, alo. Unsa ni? Unsa ni? B. Oh, ha? B. Bellevue. Okay. Hey, chicharon. Mukha ano kakatong litson? Unsa ni? Ubi pao? Ubi pao. Ngayon kong tulo. So, tulo. Tulo order. Ay, dili. Tulo. 3 pieces for 65. One order. Okay. Bellevue. Karira. Okay, so we'll be having our early dinner here. Kaya nakapalit na siya og lechon. And ako ribs. So mo ano no? Mga early birds diri sa Old Airport. Empanada sa Bellevue. Chicken empanada. And biangko. Sa Alan Cafe. Mangoya lechon. And cucumber lemonade sa seafront. And Kani salad from Emilia's. Or na container karo. Tiempo. And we have lechon from ano siya gusto ni? Asa din napita? Lechon man. Basta sa Modala. Sa mga onta restaurant sa Modala. Kaning lechon, lami kayo. Okay, so we're having our early dinner here at the Fusion Nights at the Old Airport. Kaning Fusion Nights, mga restaurants ni of establishments from Panglao and Tagbilaran City, no, katong mga known na mga restaurants na adiri niya sa Fusion Nights, and they show us samples of their food ng mga lamian. So ikaw raw mapili nato silang store sugod sila ang imong gustong kaunon, kung pwede pa lang kaunon pero di mahimo, we have to choose. Pwede po mahimo og mapalapit ang kaon. So, sample lang kay last day man sa Fusion Nights na sila yung awarding, no? Awarding ceremony sa
kinsay best food, best na booth, best service, best sa mga matagad sa mga customers, nga something, etc. etc. Sila sila yung mga awarding. Nagkadaghan na po ang mga tao din dapita. Kaya ting panihapon naman po, medyo ngit-ngit na. Thank you very much everyone. Have a safe trip home. Amazing kaya mga balloon doon mga gasiga-siga. Pati mga headband si Manong, Mickey, or Minnie. Gasiga-siga good. Amagid ko gabi na. Okay, so daghan kayo naghulat kay naade ang banda nga brown buds. Hindi punta itanaw pero medyo di ka po'y nagid ko no. So I have to take heed. More rest lang gid ko. Congratulations di ay no sa Trigo Tagbilaranon, sa Trigo sa Tagbilaran City nga maoy ni daog sa street dancing competition, no? So we're so proud gyud nga mga Tagbilaranon ani among mga dancers nga perte, no, synchronized kaayo. And thank you for all your efforts, sa inyong mga sacrifices sa pag-practice. I know dili gid lalim. So congratulations and thank you for representing us Tagbilaranons in the Sandugo Street Dancing Competition. O daghang isang salamat sa pinahan sa amo ang syudad sa Tagbilaran, si Mayor Jane Yap, uban Sir Chief, former Mayor Babayap, kay sila yung duha ang nangunay no sa pag-lead ining maong contingent sa Tagbilaran City sa Sandugo Street Dancing Competition. Nagigid ning apel gid sila lang, lakaw gid sila diri sa CBG Avenue.